Okay, na problem dari DJ nito. Are you ready? Sige, Papa Joe. Okay, go. Handos sira sa usa ka problema. Hello, Papa Joe. Please hide my name. Nalandyo ko'y problem, Papa Joe, ug unsay angay na kong buhaton. Kadi nga akong bana, kadaganan ako masakping nga na ay ka-text-text o ka-chat nga mga babae. Gusto na lang ko nga makigbuwag unta niya pero di gyud siya musugot. Magsige pag hilak-hilak. So may angay na kong buhaton, Papa Joe, nga magsurok man gyud ang akong dugo, makita niya. Then pangay siya sorry, dili man mo effect. Tawagal ako sa pangalan nga Tata. Ayaw lang basaha ang akong family name, Papa Joe. God bless sa inyong programa. So kasado ba sila, Papa Joe, ha? Ato i-check. Mao ni siya si Tata. Mao ni ang bana. Ama na yung bana di. Oo. Chicks boy sa di. Chicks boy gnaong ba? Yan Ilan ang mga anak anak ka ba, ko, Joe? mga daganan, no? Yan. Well, kasado gid siguro na sila. Basin og ingani ni siya ta, no? Basin og doon na problema inyong kaminyoon nga wa pa lang nimo ma-fix ba. Basin og kinahanglan na kamo upgrade sa inyong Relasyon? inyong relasyon nga mawa ang kuan ka boring. Basin ang inyong relasyon, daily routine ninyo maon lang go, wala na yung excitement ba. Muna ang imong bana, malingaw og ka ng chat-chat sa mga babae. You know, sa dili pa na nimo siguro na nimo mo conclude ka nga makigbuwang. Fix it kuno, like for example, mangita mo og mga activities nga involved ka mong duha. Dagko naman yung mga anak. Manlaag ba mo? Mag out of town ba mo? Or you know, katong mga binuhatan niyo sa una nga uyab pa mo, you try, di mo yun mo ma-perfect nga mabalik yun mo, at least man mabalik ninyo, mag-date mo, di ba? Or manood mo sa Ay, lalaj, Papa Joe. what, oy? Unsa di. Hindi na kumauna to. Sige, go. Manood mo og mga sinihan, mananaw mo og salida. O, di ba? So, ingana ba para makuha ang iyang kuan. Ya, storyaon nimo nga. Unsa day mga pagkuwang nako, open forum ta. Unsa mga pagkuwang nako nganong mangita pa magkaglain ka storya. Basta kuwag na sa time, Papa Joe, kay busy sa work. O, wasa ta kabaw ingana. Yeah, oo. So mo na siya ta nga ayaw jud og kanang conclude nga mundang dayon mo kuan dayon ba kanang kana pamingon ta po nga ba nga nga makigbuwag dayon kay kanila bang usay nga sobra ka advance nga tuang una magmahay na nun ta. Okay, so I hope you're listening right now. Mao sa ni kasigara problema sa subang mga couple. Kaya mo bitang gingon nila sa mga minyo nga sa kadugayan ba labi na og dagan na dagko nilang anak. Mura na lang bitaw ko noog kanang mura lang mo nag-igsuon. Kasi mo agree ana. Kadaghanan siguro, Papa Joe. Majority siguro. Unsa yung meaning aning imong gitext kitik Almark? Yan. DG. Oo. Yan. Okay, sige mga kaigsunan. Hello din ni Brother Andrews. Yan, Odolio. Attract kaayo ko sa awam ni Papa Litoy. Pag sure di, mama, post na kay Swertres. Mo ba? Pagutang sa kong awam. Uy, alkansi kay ko. Kung ganahan kag ang Papa Joe, asa masad nga bahin. Ha? Asa nga bahin. Oh, di na ako kinahalan na. Ano may awam? Ha? Gusto ka? Ay, panghambog ka ng mga bihar na ko to. Okay, sige. Sige.
Uso bina sa una nga ng bunga sa alugbati. Oo, nakatry ko na, Papa Joe. Kasi mo na, yawa matangtang. Wey, ballpen dito, pencil pen. Mabutang ko gawa mo, alkansi kay Kus dito na sa guwapo. Huwag mo dyan kung magwapo maski ka usa. Mabugwapo, uy. Silito kay. Mureklamo naman gani nga, may tingko sa kaadlaw mo. Magwapo siya. Ipulan siya everyday gwapo. Guwapong guwapo. Sure, Papa Joe. Okay, sige mga kabarangay, napilay na papalitoy. Text line, nakadali Papa Joe, Handos Bira. Handos Bira. Okay, sige go. Handos Bira sa usa ka problema. Good day, Papa Joe. Papalitoy, magpahandos bira lang ang tako kabayan sa akong problema sa akong uyab. Balik-balik na napapalitoy kana si Isa taga Bohol na sad. Oo. Sige. Yan, oo. Sa kagay ko, no. Kung sa kabuuan naman yung problema dong. Ano kadungog sa mong tambagat. Yan. Okay, sige na pailan na papalitoy. Kanina lang, Papa Joe. Kana na lang. Sige. Okay, sige kana na lang. Papa Joe, papalitoy, mayong udto diha ka ninyo. Ug sa inyo mga suking tigpaminawan, tawagan lang ko sa nga Genicel, 23 anyos nga taga Bohol. Na ako'y nakaila-ila nga lalaki nga silingan sa ako ang gitrabuhan, Papa Joe. Unya wa madugay, nangayo siya og cellphone number nako. Unya ako man po siyang gihatagan, Papa Joe. Nanguyab siya nako sa cellphone ug ako siyang gisugot, Papa Joe. Unya pagkaibaw sa ako ang mga kauban sa trabahoan, ila man kong giingnan nga dili daw magpadalos-dalos, Papa Joe. Kay wa pa daw ko kaibaw sa batasan sa lalaki, Papa Joe. So may angay na kong buhaton. Buwagan ako siya, Papa Joe. Palihog tambagi ko. Well, kung ano, Genicel, sa imong sitwasyon, sakto ang gisulti sa imuhang mga kauban. Workmate, Oo. Nga ayaw sa padalos-dalos. Wa man gud ta masayod basin og bag-o ra kay kadiha. Unya kanang imong mga kauban taud-taud na diha. Unya nakaila na gyud anang kalaki ang lalakiha. So noted na kay kumbaga, Papa Joe. Yes, oo. But ang problema man gud kung imong tan-awon, wala ba og nahug nga humok ra kay kag nose. Imagine na nangayo siya og number nimo niya, nanguyab siya nimo sa cellphone. Sa cellphone ra siya nanguyab nimo. Okay totog na misita siya nimo niya pagtotoo di mo siyang gisugot, at least mailahan nimo ba? Kanang sa cellphone man gud tanang mga drama, tanang mga quotes nga pwede nimo isend piyahon nimo, pwede nimo madungog no, mga hugot, mga nindot kaayo. Niya ikaw sa magbasa mo nagkatuka nga gikan siyang kasing-kasing pero gikuan na ito niya gi-revise ra niya mapong so to sa dekadayon hantod nga mahug ang imong kasing-kasing. Niya may lang diya rakutog mahug imong kasing-kasing. Di ba? Kung maabot pa gyud sa punto nga lain pang mahug. Ano pa nilain, Papa Joe, gawa sa kasing-kasing? Oo. Wata ka ba mahug ang Kwarta. Aon sa ba? Oo. Kay nabali ang kuhan pagpilo sa kasunis. So mo na siya nga sakto tong gisulti sa imong mga kauban nga wata ka magpadalos-dalos pero kana nasugot naman na nimo. Lain mas kaysa na imong bawion kami nga nga ingon ang mga kauban di kuno pwede nga na. So ang imong buhaton nimo diya karon is that kuan ka precautionary measures yan. Na si Al Marco, architect. Hilig ka siya, Papa Joe. Kabawag siya sa mahog. Yan ang nagikunta daan. Trigonometry. Trigonometry. Yan.
So, again, karon kay nakabantay naman ka nga mo na gisulti sa mong mga kuan, kauban, di situon na nimo, dili na nimo kuan. Di sa kaingon nga magpalayo sad ka. Bantayan na nimo ang mga style, mas naluyaan, ingana asa padung. Kana. Matod pa ni John Arranges nga situha sa day kay lisod na kayo kay lain ang giapas ana, dili na seryoso. Ikaw alkansi ana. Kuya og mahug ang duha kaligid Papa John. Duha kaligid? Dili kay park outside na siya. Oh, yan. Siya kabalon ako sa algorithm sa imuhang brain, Papa Joe. Yun na di kay kahay. You made a study, ha? So naka-pattern pa ba, Joe? Oo, nakabawon. Grabe sa Almark, ha? Oo. Ako sa Almark, kay nakabawon na sa ko sa imong algorithm. Dili, lahi to, eh. algorithm. Anyways, mga kabarangay, wala din kong panahon, we'll be back. Siyo. Ay, problem na din ipapalito eh. Are you ready? Ready na pa ba, Joe? Okay, go. Handos bira sa usa ka problema. Hi, Papa Joe, mayong udto na tako'y problema ba? Naara ko sa Cebu, minyo ko, akong bana, taga Dumaguete. Karon Papa Joe, nakipuyo rami sa akong bana diri sa balay sa akong ginikanan. Unya mag 3 years na mi sa akong bana. Ang problema kay kadaaway na mo sa akong bana nga ginagmay ra gyud nga away kay mulala siya. Mulala or mulala? Kana mo grabe siya pa ba, Joe ba? Mana yan pasabot siguro. Tanasa na to. Tungod kay motingog man sad good ang ako ang mama. Lagi. Garas. Grabe. Di masag ko kaingon nila nga di mag-apil-apil kay naaman mi diri. So may angay na kong buhaton. Privacy or practical? Okay. In the first place, mao gyud natong giingon gyud diha nga kung magplano na kayo mo nga magminyo, maglahi gid mo. Lisod yun na nga Maghihipon pa ba, Joe? Maghihipon, no? Kay daghang kayong mga pwedeng mabulyaso ba. So, kana da istorya imong bana. Unya, di ba sad kinahanglan nga kung doon na may i-resort niyo og away. Siguro mo apil na ninyo mga ginikanan, pero ningon man ka nga imuha man ang ginikanan. Kiningon man ka imong bana nangipon mo diri sa kuang ginikanan. So kung mo apil ang imong ginikanan, mo na ginaingon nga wasa ta kabaw og dili na mao ang imuhang wala na sa lugar ang imong pagpangaway. Mo na badlongon siguro ka mapil mo sa imong ginikanan or ang imong ginikanan mapil mo laban nimo or ingana. So, mas mayo na nga maglahi gyud mo puyo. Okay, napailay na ba ulit tayo? Next line, pinabot na rin pa ba, Joe? Grabe haktog na, eh. Ako, ito, tugnaw na bitaw. 20 mo gulo. Hindi ito madubo ka na po. Ikaw, Papa Marvin. Ayan. Pajiritong mo. Sige na kung kububo ito sa kabugnaw. Kaya, samot. Bakit mataan namigo na to? Bantog ra. Oo. Kami rito ang duha diri. Kana. I-enter in town. Oo. I-enter ba? Oo. Oo, kaya mapabili niya ito. Okay na. Siminti. Bantog ra. Puti na akong ubo-ubo dito sa katugnaw. Tabunan na akong dunggan pa po, Joe. Bugnaw kayo. Oo, yan. May kinanginit ang ako mga panit. Pwede pa hikap? Okay, yan. Medyo ni warm na gamay. Ayan. Okay, sige natin pag-hot na. Dito ka concentrate. Okay, sige. Napilayin pa ito eh. Wapay nabot na rin pa ba, Joe? Di ba about sa katugagan nga problem? Mo gina again and again. Sige. For the nth time around, we've been discussing that kind of problem, no? Digid mayo bitaw gyud kanang kuan. Mangipon na. Yan.
papili papalito mangipon ka or mailong? Sa kulata ni ilong Papa Joe, di naman ni masunggo. Hello na ni Miss Kim o ni Mr. July Kataga. Traffic ko kayo sa Lapu-Lapu. Ay, di naman na sa news. Normal na diyan. Normal na. At may basak man daw. Ay, basak man daw eh. Basak habig Papa Joe, no? Okay. Sige, napalitin yung comment ko kanina. Sige. Daga nga nag-awhag diri nga sa mga kuan ba sa magmotor or magsakyanan, use your signal lights. Maugyod Papa Joe. Ano to cellphone? Kasi na nanawag. Kasi na yung problem. Hello? Hello, Pop. Hello, hi. May hapon. May hapon diha. Kinsa di palihog? Si DJ Waski ini, Pop. Oo, kagahapon Papa Joe. Oo, si DJ Dari sa kinapursang rakis ng Sambukit sa Dalagit, kinapasirentao. So may problema ni mo DJ Waski Kabayo? Kuan ni Pop, kabahay ni sa kong kuan. Kaning gumanhak nga gugman ako, Pop, ba? Sige, isay dong. Balik kuan ni Pop. Kanang tugay na kagay na ko nenggi aning akong kuan ka magkalik kuan ba kaguulan niya nga lugay na ani niya dia dayon nga gipulihan ko lain. Well, anak magina siya dong. O lagi niya sa suod na kay mesiyahang kuan pamilya niya nagsinaray na kami na ani niya nga kuan unsa ni pufon og kuan na ko tigom diri ginagmay maga kuan na ginta mi ani mag-usa na mi sa kuan ba ang ingampungan nila nga Magsumpay. pasal na ta sa simbahan kanya sa kalit lang gilisan mo ko ba Well, di man namin ikatuloy ganin niya wala gina siya kuan dong no. Wala na siya base sa panahon or katason sa oras. Samar na sa usa ka tawo nga nasakit. Ang tao nga nasakit, kung sige nagag-inom ng tambalan, abot nagpila ka buwan kasi inom ng tambalan, wag ya pa epekto nimo. Mangita jud ka lain tambal nga makahatag og epekto ana. Sakto din. mo lagi po So, kanya ang pagkapait mangod paps kay okay ron tuglain tao yang gitok ba ako pag yung amigo well, ano naka ana gyud na siya. Di gina nimo na malikayan ingana. Kay sa kakita niya pero mismong amigo, mas nakita niya nga ang comparison between you and sa iyong amigo. Ingana. lagi niya nakabintahan po kanya akong amigo kung marag tubig-tubigan man parte po sa mga DJ mo po ni siya pero kapag may naman tingalero ayaw ang tagbinohangin akong kuhanin taon kay pinangga gikwenta na ako na siya wadyo ko kayo kakusihan na niya anak niya layo rasul kang mix niya. ino ang mas layo kung tapos kay kompleto mga ekipo niya kita yan nga orag kuhan sa taan napi atong motor nga kagidlay lang Well, unsa man gyud, mao ako nabantayan ba? Unsa man day naa? Nga unsa man naa sa pagka-DJ or DJ nga spinner sa kanang mga disco mobile ingana nga daghan man kay ginahan ma DJ. Unsa may day naa ana? Doon na mas lagi apa siguro Papa Joe. Unsa may purpose nimo og unsa may orag na excited mo pag malingaw ko ito mag-hobby na Papa Joe ba? hobby? Oo. Hobby. Pero kanong kung hobby lang na nimo kanong wala makita magka-comparison nga mas maay pa siya ingana. Di na pwede nga maminaw lang kagtukar ingana. Anyway, hinaan Papa Joe, pwede naman pero inilaging ingon pa lang po nga patay mga pangandoy sa kinabuhi ba? But kung mangandoy kasi mo kinabuhi nga mahimong DJ, tinuod man na. Pero di man na mo kinalan nga i-force kay di man gyud mag-forever ang DJ. Timanin niyo. Di mag-forever ang DJ. Pero
mo dahil diha sa kuan. Forever naman. Di ko kasulti nga I will be forever here nga DJ. Oo. Who knows? Who knows, Papa Joe? Oo, balang araw. One of these days, di na ko ninyo madunggan. Yan. Same to you, Papa. Ayaw pagpapaskimot gamit eh. Kasi nga, ito nga kaiksunan nga nagkuhan yung taon nga. Sama na ako karon nga murag kaumido niya ako ang gipat-bati ka kay once nga makita na ko sila murag sus Ginoo ko. Lawa pa, hati ko na bangga poste. Well, ingani ni siya dong no. Kung ang imong mga kompetensya tan-aw nimo labaw pa nimo, mao imong kuagbasihanan kay mas bintaha sila. Mangita kag laing field nga adto sa kabintaha didto. Nga na. Ayaw pagig sabay nila kung tan-aw nimo dili pagig kay ka ingana ka kuan no. Equip or butang to lang dili pa ing ana nga puno sa kargada na. Mo lagi paps ako lang gud ini nga ako nga timgus tunay gud na kung wala gyud sa laton ako nga akong hinigog mga giko bitog lain ba Ang ani maguni siya dong sa gugma no. Di man yun na nimo maingon nga tungod kay nangitag lain ng imong uyab sa ano na. Samtang daga og ulitaw pa mo. Pribilehiyo gyud na ninyo nga mamili mo og tao nga inyong higugmaon. So kung dili gyud na siya swak nimo maski pagtaas na mog tuig, nganong pugson man nimo nga wa mo gani mo work nga 5 mo ka tuig as uyab unsa na ka magtipon mo unsa may inyo mahitabo. Wasin tanaw sa mong uyab nga morneya sige nang spin Papa Joe. Ya di ba kaigo. ay na yung bugi naman tayo Papa Joe pero kumandog na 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 may pagtuon na may mga pagbansay-bansay. Yan. Lagi niya wala rin daluya na may naman ko niya ako Mag-supplements ka. Supplements? Ginseng para rin ka magkulya. Mao day, Papa Joe. Mag-mix ka. sakit ang bukain po ang palandungan Papa Joe nga Ginoo ko kung ano gito ako ang pangandoy nga siya nagod Ay kagol na, daghang pa kayong babae sa kalibutan. Diya sa inyong lugar, sa inyong sitio, daghang kayong babae. Sa inyong barangay, diya sa Matalungon, na mga kuan, daghang babae. Sa tibok lungsod sa Dalagit, daghang kayong babae. Sa mga kabarangayan diya sa Dalagit, daghan pa kayong mga babae. Iniglapas nimo bisan asa nga side at tumagang alkoy, paatras ka, ari ka argaw, daghan pa kayong babae. Di ba siya tag-iya, Papa Joe? Mao gani. Kasi mo na yung tag-iya. Kaya lang gina tag-iya. Mao sa. Oh. So, di ka mawala ng paglaom. Daghan pa kay ka makita. Ayan dong. pinaano ko lang ako mga magsige mo lang kung tungok ka na ilaw kamunggay Kasi na sa nag-PC. matagilok na iwas pa niyo bro iampo lang kung sino tanan may talo na ako kay grabe kung nagkagabi dama-dama naman ko niya nga kuhan so ko naging akong ginahan kay usahay pakita ang babae ka iyang kasabsa pero ako lagi ayaw lang gitma kay pagkisot kay masakitan ng hinigugma rin ito na ako na Well, ingana na siya dong. Wa man namingon nga sige lang kag-ampo sa diha, no? Labi na nakaslaos ka mong gay. Wala giningon nga lihok. Tao. Oo. lagi sa tayon siya di mo kita tao lang magita ni makuha na nabita kasing-kasing ko pang masakitan ko ba nga sa taas ko naman o lagi ko magdahom na mainato yun kay Practice og maayo diya kay ginamit jud ka mag-DJ. Kuyog kag mga mobile. Oh, nya mag-scratch ka, practice kag scratch para na kay technique ba mo kag si Mr. J. Oh yeah. Oh, naminaw ron ito sa bunbun. Ayan. Oh. Kanang tukar. ito ba joga gatigo mo po ko dari ka mo kapalit ko na hindi tawag may di yung controller dari nga Tukon i-control family control ginagawa. Dahil na, Papa Joe. di ako yung kanya akong paliliring di tigong to ka joga may pamentaw na akong gisuling ka may paman di pagkabot kay buong nila mahal-mahal mananapa po diya. Pila may kuha na, Papa Joe, may puno. 20 mil. Scratch ba? Ayan. Oh. Kitams. Mga bagitan kita mo diya na papadyo pero palingaw na lang po ba. Scratch. Scratch, Papa Joe. Okay, good. Ako? Oh, kita nda. Oh, kita doon, sige.
Oo, sa Tudloan na to siya. scratch, Oh. Oh, oh. Hindi na lang kutob. Yung muna nambag. Ginoo, Joy. Ito may ingana ko na iyaw po. Ako na putol. May ako na baon. Tuhan mo ko nanayaw. Sige dong, wala tayo oras. Dagang salamat niya. Lagi. Pamino lang. O, sana lang. Kuhaan akong kuhaan lagi nga. Sa'yo magkanoon ako kuhaan. Dili na lang ko. Ayun lang kuno na. Ginoo, yun. Ayun lang kuno na. Mauno na. Saan mo nga di magkabayo imong mix. Yan. Okay? Samutan. Okay. Dagang salamat. Kaya oras. Salamat kayo. Salamat. Bye. Bye. Yan. Kaya sa mga batan na siguro pabalito yun, hindot mo kay paminahan, good nga. Aspiration ba? May nga ka nga DJ, mga DJ, ano. Sabi na mag-idolas lang DJ Oo, Papa Joe. sila DJ na sila langan. Yan. May anas ko nabantayan sa kanisa yung mga DJ na. This is like ginataw ko ng DJ. Kina ka sa irony? Ah. Oh, di ba? Ay, nalagyan na Papa Joe. Oo. Asa ko ka mangita ko, kanitang nason mo na yung pinakangilingin ko. Asa ko ka mangita, ha? Wapag ganit trabaho, gitawag nag-boss. Tinunaw yun. Oh. Di ba? O, asa ko mangita, sa laing nasod, tawag ko kag-boss, doon na kay trabaho. Yes, boss. Ano? Pero yun, standby lang kayo, nakita na sa markada, ingin ka, boss, amo, manager! Kinindot na ng nasod. Oo, Papa Joe. Oo. Tanan na adari. Ina, kung tanang kayo mga kailan mo, ina, sa trabaho mo, manager ko. Kaya tawag sa musilingan, boss, amo, manager. Bitaw, sa mga in love diya, yan. Hello des mga DJs, minaw. Okay, sige, wabiwa ba? Si boss? Manager. Andospira sa usa ka problema. Okay, sige mga kabarangay. Hello ni Michael Dash, kanita ni May Taning. Asa na ka bro? Grabe na sa scrap Papa Joe. Yan. Yan ko tana papalitoy kung grabe mo ko nung kabugnaw diri karon. Yes, grabe. Yeah. Imagine, 20 ka kanya Papa Joe. Ice. Ang Yeah. labas. Ice, baby. Okay, tanong mo portion mga kabarangay. Ito na may mapauta na dito. Tawag lang niyo. Ito number 2323749. Yan. Or sa atong line na linya Papa Joe, 345. And 1473. Yan. Okay. Sa atong text line, ipauta na ni papalitoy. Ano sa atong text line na yan? Ipauta na. Hello! Hello. Ikaw na naman. Sa ato dong. Paps, mangutaan na lang ako. Shortcut ang gini adlib lang ako ba? Sige. Ang asam gini ni kutob ni sigtaas ng gasolina, Paps. Hantod nga napay sa kinan nga mudagan. Matay, kining nag-ting-it na mamidi rin taon kay ni mahal mo po ng gasolina niya. Mo ang gini sort ko ano mo, di may mapalitan di pumika tungod sa mo ang baligya akong dito sa merkado. Ay na lang pagpaligis merkado, pag-practice lang mix. Episode ka nandito mo paano mo manitong store sa income good. Sa yung puno na to, punod-luno na ito alkansiyan na aring balde. Sa na to mix. So, ano gina sila? Samtang na napay kinahanglan, huwag na pa, di magkamahal gina. Ayan. Okay. Sige pa yung marag mo, dali man kayang misakan ng kuhan. Ay, marag sa kadali po sa pagtukbot sa kong kuhan. Uyap. Sige, thank you ha. DJ Waski. Sige. Salamat kayo. Bye. Okay. Yan. Hello. Hello, may puto hapon guys. May uto naman yan, Miss Kamputaw. Yes. Ikaw tayo. Ikaw lang mga ko. Kilala mo naman yung papa mo. Large. Large? Small ako Papa Joe. May no? Mabilang kilo rin.
Miss Kamput ha. So may punta na mo karon. Akong pangutana is kanang normal ba na sa akong age ang BP nga 90/60. 90/60 mo di naman na normal siguro. Pero edad mo 40 na. Ay sige mo rin daw. Ubos kay Babacho noong over. Pila edad mo 40 na ka? 42. 42. Sorry. Time pa. Ako na tanan ng akong chart diri normal na BP. Okay. Doc. Yan. Ako na ko itong text. Doc. Sige, Dr. Jack Usahay. Nabasa pa Babacho. Ano pa dito si Dr. Jack? Oo. Correspondent na ito Babacho. Excuse me. Yan. Okay. Ang normal blood pressure ingon si Dr. Jack Usahay. Sige. Sa edad nga nag kay 120/80. No, ako ay na yun 90/40, 90/60. Wala dyan ko na abot og 100. Mo ba? Yeah. Yung over, ubos kay ha Babacho. Yan. Sige, mo tanap tapos. Depende, nagpa-check up ang doktor. Wala pa. Pa-check up dito. Oo. Yan, malagi na ang gisulti dili nga Babacho, ingon si Dr. Jack Usahay. Sige. Ingon siya nga kung dili lang grabe nga masakiton, ang over 18 years old nga edad na niya sa niyang gikuan dili nga anti-hypertensive. Basta ang blood pressure ko na kay nagyud sa 120 kuno over 80. Consider na siya normal. So at least now you know that you are abnormal. Hala, we. Basi. Tinuod sa na. Bitaw, oo. Pero sa may gibati Babacho. Bati siya kaanyag. Ni Andro. Ay, anong inyong na ito? Pagkadayo kami duha, palayo. Yung wish. So, mo na siya. Ha, tanawa ha sa mga kaiksunan na to ha. Salamat ani nga giwi ko gipada ni Dr. Jack Usahay. Dr. Jack Usahay. Lupay ka nang kuan man good. Akong mama ingon, ano sa siyang BP, and then akong mama. Asa yung mama ron? Nadiri. Oh, di mo napakadiya niya pohon. Kailan na si mong mama? Kani. 64. Oh, di mabot pag 64 pohon. Paet. Oo. 64 wala po kayo uyab. Kanang ipanawagan lang na ako katong kung kinsay ganahan manguyab na ako. Ala no. Joke. Sa mga naminaw ha. Paminaw. Okay, paminaw sa mga ginahan nga makabaw sa normal nga dugo nga blood pressure ha. Sige. Sa mga babae 18 years old hantod 19 120/80. Aha. Sa mga lalaki same ra gyapon. Yan. So kung imong edad 19 to 24 normal kuno jud ana niya kay 120 ideal blood pressure niya ha. Over 79. Pero manobra ka ng 1/2 Babacho. Ambot lang. Only 25 to 29 years old, 120/80. Oo, yan. Unya ako papadyo, utam na ako kuha na kana sa na anemic. Di mo siya na kami nga anemic. Ang anemic doon naman ay kanakuwang sa kanang blood, red blood cells, mga nga na. So, again, pa-check yung nga itong doktor. Unya na lang. I-check mo sa nasad sa akuan sa imong height, sa imong timbang. I-match mo na. Di mo na, ningon nga, mao na lang yun itanan. Mao yun, no? Mausan. Oo, tanawan mo na kung imong timbang o marasyon ba ka. So, Ako is 120 pounds. 55 kilograms. Pila timbang ni mo? 55 kilograms. 55? 55, bugat-bugat na gyapon sa babae. Pila height ni mo? 5'2". Sa katura. Doon ako ano, ang bilbil mo nakabugatan na.
Agoy, kita. Sakto-sakto na. Maalis na rin. Nag-diet na rabak ko na. Oo. Yan. Okay. Ingat pa si Mama Lynn. Need potassium. Sa may gamit sa potassium sa blood pressure. Potassium para naman. Para na skuhod. Uy. Kanang imong kusog. Yan. Kusog. Oo. Yan. Hemoglobin daw para malaman kung anemic, ipacheck. Yun. Ito sa Mama Lynn, nilito ng saging. Saging na lang kita ni siya. Wala na saging na gusto niya. No, nahilig siya potassium. Saging na lang yun siya kutok. Kaya pala. Saon. Okay, sige. Papa Joe, shout out me sa akong hobby, Papa Joe. Yan. Okay, husband and wife. Sige. Oo. Sige, bye. Sige, bye. Ingat. Yan ka na naman to. Unsa? Ang large. Ako Mga small. Yawa. Bye. Bye. Okay, last na lang, Jude, nang magsigig ingon nga muhawa ka ha. Shout me sa kong husband, Papa Joe. Heart Sweeko Briones Isoto. Yan. Hello, Art. Kung siyang husband sa Daminaw ka nun. And hi din yati Marge o may hapon. Hello! Uy, galuya mo ni. Kaya ka rin magiging potassium. Ang baba ni Papa High Joe. blood, Papa Joe. High blood? Ha? High Oh, blood high po siya. blood. Hi- Pwede, continue to ni mo ganina, Papa Joe. Tama naman to sa 25 to 29 tong kapong high blood. Ilam na edad. Play na din mo day. Kuan, 36 na, Papa Joe. Ha? 36? 36. Mo ba? Mutana sa tayo. Mubor na gipadani ko, Andre. Dr. Jack. Amo mo, rati ang kipadaan. 36 mo, nagyan pa na siya. 20 over 18. No, normal. Pero nagyan pa sa bracket ka ganina. Ay, pareha na day, tanan day. Tabi na ko na may lain. Ilam na dugo ni Madam. Normal naman ko na kong dugo. Kaya Ilam kasi, ra. Taga kuan, buwan. maura man gihapon. Nila ako Puwag ipamati, gihapon. pero maura man gihapon. Mau ba? Pili dugo din mo day. Sa kabo. Kuan, 20 over 90. Ay, di ka siya normal lang yan ko. Di na. Ano? Ang iyahan, So- over niya. Pero okay ra na. Di mo ko doktor. Pag na lagi ko. Sige, Papa Joy, marathon. Kinalan balance ang imuhang diastolic o imuhang systolic. Baka kung sana. Basta mga tolik. Tolic to apologize or papulik. Ano na siya, Papa Joy? Ang pressure ko din nga na ang pagbumba o ang kuan paggawas sa pressure sa heart nimo ba? Okay. Urag, wala mo ako kapangutana eh. Matalas doktor. Oo. Sige. Gito na ito, remember ko nga natin itong sa heart gani. Pero ako ang kuan jud is ang blood ra jud. Yan, ano na ginap sa magkaedad no, magkinagis ko sa dugo, nag-sugar. Sige na monitor, Papa Joe. Oo, sa una, nikitas mga kitas barbarkada. Ba, si tirada ni mo ba? Nga ni ba? Nga na, yan. Sunod kita na. Ba, yung sa may trabaho ni mo ba? Nga na, yan. Yeah. Ba, yung sa may naabot ni mo, sa may mga skinan ni mo, nikidadaira na. Mga 30s, nga na, 40. 30s na siya. Sige, Papa Joe. Abot na pa doon na 50s. Ba, sa may kon mo yun, sa may maintenance ni mo. Wala, tingawad lagi na. Oo. Alam mo niyo, take, uy, nagkuhan ra magugugon, kanang ga-okra rako. Ay, kanang organic ra niya kuha, uy. Ingani, suwayin ninyo ning kuhan eh, dahon sa kuhan, Unsa, Papa dahon Joe. sa siko karabaw. Mao na yung mga topic ingana. Di ba? Oo. Hala, uy, sige lagi ko zumba, wala lagi ko mo gamay. Alam mo, saan ako pangutanan niyo, Papa Joe? Mausa na ibang Wala, tanan niya. nakapasan ako sa mga utok. Oo. Kilala mo naman yung papa mo. Kapag ganun sa Okay. Sige, Papa Joy. Sige, bye. Thank you, bye. Nakapapalito, hindi na kinahanglan ni pangutana pa ilang pangutana, kaya ako nang gipangutana. Yan.
Bata na bay, sa chicks rin mo bay. Ala pa na kung bata ng Baba Jo. Ayun, bay sa may auto ni mo bay. Ano, bay, doon na nakikipamati bay. Sunusan ka na. Sumay maintenance ni mo bay. Bay, sumay, paminan mo nakasuwi ka ng sakit kayo mong tangkugo. Bay, sumay. Ana na gid na. Daw sa sintomas. Yan. Sunod na bay, na nakiplan. Wow, palagi ba ikin? Scam ta na. Ayaw na ba yun? Minos ni Inas Mabo. Nag-uulto. Okay, sige mga kabarangay. Cellphone, papunta na. Hello! Ingat ba dyan? May nguto na mo diya, kisa ni Palihog. Ingat ba dyan? May nguto lagi, kisa ni. Ay, Kile. Kiel, sabi putanan mo, Kiel. Kanang kanto ba dyan ba? Nagpa-download ko USB ba? Gamit. Nga. Ang music ba dyan ay moro ang gihapon sa pagbalik. Nidagag suod. Di naman ni mo gi-open. Sa Bluetooth speaker. Okay, nailaing button ana para mo shift na siya laing folder para mo ukab. Eksperimentoin na imong Bluetooth player nimo. Oo, ang usara na ka main ang folder. Ako naman itong gidelete pa ba dyan niya? Yung balik ko download moro ang gihapon. Naalagi na kay mo naman na subfolder. Na yung mga button pislito mo ana. Bawa ba ba dyan? Yes. Ana. Oo. Kay kuan man gi-subfolder man nimo siya, laylay folder. Okay? Yung sir, mantanaw pa ba dyan? Giusa. Yusa lagi nimo pagbutang sa USB. Pero naka-folder Pero ba? nasuod siya sa laing folder. Mo na nga ang main folder ay mabasa. Sige pa ba dyan? Salamat. Sige bye. Hindi ko mabalik-balik ang music. Balik-balik sa sige bye. Hello! Hi, Papa Jo. Hi, Shish. Mami D. Good afternoon. Go! Doon ka na bitong anapug. Anak po. Anapog, ayan. Yes, anapug pa. Yes, limestone. Pati din na siya himuon mo ka ng i-flow. Before ka mag-flooring ba mo na Flooring. before ka mag-flooring, kana siya mo imuhang itambak. Ano din na siya, dili din na siya nindot o quality. Nindot mo na siya og quality basta matamper lang nimo pag-ayo. Ang kana siya nga klase. Kaning anak po? Oo. Kay kung imo ra giabuno yan, magyag tubig yan, dili ka siya makankan kay limestone. Pero kung hindi pa na siya gwapong quality, wala na siya mahimong bukid, wala na siya gikwari. Nalusno na tong bukid ana way kwari-kwari. Uban. So, ano lang siya, nindot na siya kung matarog tamper. Kung di siya matarog tamper mo, sigurong nagtakilid. Banga imong panday. I-flooring na. Papa Julas, Sige. ang civil engineer o ang architect, dili lahi-lahi man na sila o kanang sitawa ka na area. Namina ba si Architect Mark? Ang architect, sa sulod or sa gawas? Ang architect is pwede sa sunod, pwede sa gawas, mag-design na siya. Yes. Oh. Pero dili siya manghilabot sa mga materyales. Dili, mag-design Sa siya. trabaho na sa engineer. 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 Civil engineer, Toy. Sa? Civil engineer. Sebel. Sebel na walang malay. Naglabad akong ulo lang pa pwede. Sis, laglalis to ka. Sige. Okay, thank you ha. Join dito. Putbolo na nako sila, Toy. Putbol sige. In contract. Okay. Thank you. Bye. Bye, Papa Jo. Bye. Yan. We'll be right back mga kabarangay. Handos bira sa usa ka problema.
Hello, Mama Jog. Papalitoy si Daisy ni ug magpatambag unta ko sa ko ang problema sa ko ang uyab. Nga tua sa abroad. Nagproblema jud kayo ko kay nasayra nako mao di ay nausaba ug murag nabugnaw ang iyang tinagdan sa kuha. Tungod kay nagbisyo man siya og drugs. Nasayra nako sa iyang mga binuhatan sa diha nga nakuha nako ang iyang account nga dili lang siya ang mogamit kundi siya maopay mopalit para sa mga kauban niya ug iyahang mga pasangil tanan kay busy lang gyud siya kaayo sa work. Masabayan ko buhaton Papa Joe, papalitoy please tambagi ko kay iyahang pamilya sa Pinas nagtuo nga buutan kaayo ug wa gyud nooy kunoy bisyo. Ako ama siyang giprangkahan atong time nga naka suyop na siya. Naman yung mga signs good nga mulihok ang iyang mga muscle sa naong nga di gid niya makontrol. Then puwa kaya mga mata. Abang si Momo. Momo? Pero masuko man siya o ako ang gusto tanaw ko tabangan pero unsaon man ako nga layo man kaayo ko niya Paps. Nakigamit ako account Paps, daghang kayo salamat unta matambagan nimo ang akong problema. Ni text siya, niya nakagamit siyang account. Sa Facebook ni siya ni Juan Pabadyo PM. Yan. Okay. Well, kaya nga na if dili jud siya kuan, dili jud siya magpatuod isagdi. Pasagdan na lang yung Juan Pabadyo. Ang sa may mabuhat nimo, yahaw na tinuyuan. Ay noon sad no. Oh, you have your own life. Yeah. You don't have to make your life miserable here because of that person nga imong gituhuan nga love nimo nga wa may love nimo. Kaya nabugnaw na siya. Di ba? Pero ga-expect ang ginikanan pa ba dyan? Ang abutan siya. Problema na sa mga ginikanan. Pwede sultihan na mga ginikanan. Nga nasa mong na-discoveryan. Pero I don't know with you. Kung andam dyan ka nga muli siya diri, di kuman siya kontrata dito, niya, niguli niya diri, dawaton niyo siya. Pero tanaw, saan mo di bagay siya magbisyog samot diri? Oo, yun. Basta no, ginagito siya magbisyo niya, isa, listo dos Pilipinas dat. Kay ang tagkalit. Way panangin. Oo. At talaga islain eh, tatos gawas. Pero again day wala ka magbuhat sa mong kinabuhi o magita og uyab para to make your life miserable. So, you have the right to be happy. And now, consider yourself now, are you happy with him? Or are you gonna be happy with him in the future? Kundi, ayaw. Okay, sige mga kabarangay. Rogelio Bernabe, hello, may hapon. Yan. Ay, kuandre, short problem about yuta man ipapalitan. Kapait si Yuta. Sige, Pabadyo. Oo, tanahan na to na makaintindi ka kay Ilonggo, magidya. Ay, Ilonggo? Sige. Siya, Paps, na ako'y pamangkot, Paps. Ning bakal kong yuta ba niya, ging payaran na nako ang katunga. Ako pamangkot, Paps, di pa man ihatag ang titulo, bisan 20k na lang ang kulang. Kay kuno, ang iban nga nagbakalog yuta, wa pa nagbayad. Nya, Paps, kung dili ka sila ka-impas, di yun na makuha ang titulo, Paps. Ingon sila, Paps, di daw sigurado base dili kaw ilayuta. Saan naintinda ko namang ginahambal dito, no? So nagbakal kag yuta data-data na, no? Data-data. So Sige, Pabadyo. gikuha na subdivided ba? Unya. So bali na pa siya kuwang Pabadyo? Siya pwede man niya nga makumpleto na ang iyang balance, payad, no? Pero ang problema wala pa kakumpleto yung katong mga kuan ba uban. So may ara gyud nga problema ana kay
ang gusto sa katagiyan na makumplito bayad tanan para malihok magasto para pa-change na ta title. Ayan. So siya, hapit na siya magahuman sa iyang datahan. So, gusto na siya mangayaw dito, lo, Papa Oo, Joe. pero wa pa mamana siya ma-subdivide. Ayan. Kaya wala makumplito. So, as long as may resibo, at least magukod ni mo, di ba? So, mara na siya. Pero kung diskumbyado ka to, di magkanto ka sa attorney, no? Attorney, so sa may habato niya dito, Papa Joe. Dito niya yung buhok. Ikaw niya, i-present niya problema niya. Oo nga, no. Wamanta ka ba kung ilangan pagsabot-sabot papalitoy ba, kuhan? Verbal. Oo. May nga na, Papa Joe. Indutoy. What's this? Wow. Before ka mo larga, Salamat Papa naman doon, Joe. Before ka mo larga, ya kang ipadadaan. Larga ba? Asa kung larga? Larga, ikuli no ba? Largam ka. Mag-gold gimitan ng fans ni mo, Pops, pero mas malipay jud ang imong pamilya. Ha? Sorry. Sa may lawan la pa What's sa the meaning of this? Yan. What's the meaning of this? This is Kicks Walter. Ayan. Okay, nade short chapel problem papalitoy, no? Muraga nahog di siya pangutana, Papa Joe, or problem ba ka ni? Papa Joe, mayong hapon, asa ko ako, sala ba kaha ang ligation? Gingnan magugod akong anak sa moang neighbor nga di na mag-communion kung ligated na. Kay 6 na ko nagbuntis ang duha, miscarriage, kay need man ko og bed rest. Unya mulihok manggod ko kay upat akong anak. I'm 43, Papa Joselis ni sa Lapu-Lapu. Well, again, no, I'm not in the authority to answer that. That question is very complicated, and it depends on how you interpret things. Like kinahanglan na jud ka, for example, for medical reason, kinahanglan na jud ka i-ligate, kay delikado na jud kaayo. And na may mga sitwasyon nga ingana man good. Naadaghan, Papa Joe. Oo, nga di na ka pwede manganak or risky, doon na kay sakit. Kung mga mamabdos pa ka, pwede mo na ikamatay. Yeah, oh. So, kinahanglan nga di ka mamabdos o iligate ka. So, di na ay rason ingana gyapon mga ako di lagi ko mo influence, pero kamo mismo nakabawa mo kung unsay inyong pagampo inyo sa Ginoo kung si tubag ana niya. Kay kung magbase lang mo sa inyong silingan mo na ninyo. You talk to your church leaders kung asa mo nga mga sektor nga na. Ipangutana na ninyo because it has something to do with your life. Nga delikado ka nga magmabdos at risk ka mo nang giligate ka. Di ba? So mura na gud na og sa ako nag-example lagi nga about mura na siya Sabbath day nga na ba? Nga gingon ni Kristo katong kung ang karniro di ay matagak na sa pangpang na timing og Sabbath day, di na lang din nimo luwason. No, good no. So only God can judge you. Siguro mga tao i-base nila sa ilang na katunan or nahibawan nga balaod, bati na para nila. Pero ang Ginoo ra gyud may makatubag nimo tanan ana. Sa wala papalitoy. Kaysa ka naman ang nawag. Sa baka ni mag-break pa ka. Okay, grabe kainit ang barangay RT Dres sa English Birama. Maora among kalipay na minaw sa imong programa taga-Dalaw. Si Loren din, Solon, Papa Joe. Yan. Okay. So again, no, sa mga nangutana ana, mas mayo gud na mga tanong sa mga church leaders ninyo. Respeto na sa nila. Again, di ko ginanga ma-influence mo sa itong tubag. Lahi mga itong mga prinsipyo. Pero manahigingon sa hapit naman nga, Len, nga kung kinsa tong wa makasa mo ay unang mo bato. Di ba? Oh. Yeah. Okay, una mo ba to, Papa Joe? He who have not sinned may cast the first stone. Yan.
may siya naman balay Papa Jo, purom to ni pa. Kana mo kalaki ro palit. Hindi na gila bato nga mo. Siko na ro si Isma. Kausan lang. Pabor ka sa wa. Sige. Sa pa. Muna kaya papalitoy nga kung batuon ka og bato, bawsan nimo og Bato. Alkan sige Papa Jo, kung paan lang. ayan. Ang tudlo na kung labayon kag bato, bawsan nimo og pan. Pero radical kansi, iso ng pan sa garapon. Nako. Kaganuan. Sige, magagigunog ang kansi. Okay, Meralu Crystal, sige, puwag dito yung biyang dito yung. Okay, mga kabarangay. Good afternoon, Doña Kikay. Hello. Kapilay niya ba ito eh? Sa text line, ay lahi man ni Papa Jo. Sige. Isa siya? Lahi mo sa niya. Okay. Ito ang Mark, architect. Yan. Bawsin na lang sa soft drinks, architect. Yan, bawsin kag labay kag bato, bawsan ni mugpan ko, no? Na yun Papa Jo, yak bang? So para, kuan, Mabalance. mabalance. Imingos lang nga, bawsan sa kunog soft drinks. Yapil lang sa case. Okay, bitaw mga kabarangay. Malik bitaw sa kuan lang. Mura na sa gisulti bitaw nga kung sagpaon ka sa tuo, idapin ang imuhang Bikas, oo. Meaning to say, kung imong sabton, kung doon ay maghilabot ni mo ba, dili na lang yun mo siya tugbangan. Nga na. Kung dili, ipakita niya nga dili maong yung gibuhat. Wala ka ba, pag sagpaan niya sa to, mo ikuha, no, sige, punay pa, kung kanina mo gusto, kagpaan niya speaker sa aping mail siya nga, wait, ano, di man maayon, ba't ka nung gingani mo na kung siya, nga na ba? Sumarayas niya Papa Jo. Yan, oo. Yan. Okay, sige mga kabarangay. Kaya isa din natin doon. Palaman ko ng bato Papa Jo. Awalay na siya. Okay, alas 3 mga kabarangay. Tingin nyo ang atong programa. Ang Replay Yeah. ni Papa Don. And of course, ang mga programa dito sa Barangay RT, paminawag yun yung mga kabarangay. Ha? Yan. Ayan. Replay with Papa Don. Yes. Juan, tawag ni. Barangay, okay Papa Jo sa barangay. Okay sa barangay. Yeah. Oo. Yeah, bida sa barangay. Yeah. What is sweetheart? Talk to Papa the Replay. Wow, sayaw. Hoy, sayaw. Aboy pinunin. Oh, bani, Papa Randy. Yan. Okay, sige. Ngita po na dali papalito eh. Put and Friends, by the way, ha? Radio Nobela, o sikat sa barangay. Okay, napailay din papalito eh? Sa text line, check at pagpaling Papa Jo. Okay, muna, ngayag number. Sige. Kimutawag ko na siya Papa Jo. Okay, ito na, wanam si oras, okay? Okay. I like your topic patungkol sa Bible, Papa Jo. Ang ibig sabihin noon, patawarin mo ang kaaway mo. Yan. Oo. Yeah. Naintindihan natin, That's Papa the Jo. thought, you know. Yeah. Because when you directly evangelize people, they will not listen. Because mas malingaw pa man ang tao, maminaw o ka ng mga chismis, mga katawanan. Ba't kani nga ito ang pamaagi diri? Somehow, nagkatawa ta or mura ta o gising komedya. Pero Pero, ba na unod Papa Jo? yes, oo. Unod. Buko. Oo. So, ana man na siya. Kung naitabo pang
arita diri sa religious aspect. Oh, sa amon doon ni Papa Litoy, ako ang anghel. Ako ang demonyo. Tikol kan si Ana Papa Jo. Baka mamatuod ba sa kuana? Mo ba? Oo. Kato na dito ko sa inyo day. Dito ka sa amo. Oo. Nga naman. Nga, kita ka to dito ta sa imo na sige kagdukduk atong papos. Oo. Nya. Pagkabot sa mga asawa, ginagahoy Litoy, di mo niwa ka na naman ka. Oh, kanigid ako sa may nakaingon. Okay. Sige. Uy, salamat na ni Ma'am Aids. Si okay. Aida. Kagahapon sa Crispy Patang ngayong ginapagaod to. Slami Papa Jo. Oo, lingaw kay mga DJs. Aids. Mami Aida. Yan. Till next Salamat time. May pagkakinabot yun mong Crispy Patang. Well, si Marius Mikola. Siya, well, gentlemen, I will invite you for a coffee. Ay, open-minded na sa Ngita sa nag-downline. Okay, sige mga kabarangay. Ito na yung hinay-hinay. Sige. Hi din ni Marie. Yan. Marie Chris. Yan, tutor. Minaw to sa kwan. Always yung minaw this kan. Bohol. Yan. Okay na pala yung papalitoy? Text line o painabot pa ba Jo? Okay. Wala pa? Wala na. Wala na ikong panahon. Ugmanasad. Daghang salamat mga kabarangay.